gisikwat na siya sa iban. Ang akong ginatumod, Papa J. Boy Nunoy, ang akong girlfriend nga. 10 years na ang among relasyon. Lah, 10 years, ha? sugaya na lagi. Amo lagi ni ginahambal nga padugayon pa ninyo na kung sigurado naman mo sa isa kag isa. Tapos maabot mo sa 10 years, 9 years, 8 years, ang ending hindi pa mo magdayon. Patay kang bata ka. Isipin mo ang panahon. Gagi-google nyo. Sa bagay, inyo man na. Inyo man na desisyon. Mangimbita man lang kamo kung kaslo na. Tama, Gid. Mangimbita lamang po man. Nawag lamang mo sa mua magka-problema mo. Nan. Masakit matuod pag dili ang alan. Nadto na siya sa iban nga lalaki, Papa J. Boy Nunoy. Mas Chatin- pogi. Mas may kwarta. Nan! Sakit, Papa J. Boy Nunoy. Ka ako pa mismo sa akong duha ka mata nga nakita ko sila. Ang akong girlfriend ni Sakay sa sakyanan Uy, basta sa iyang bagong karelasyon. basta kwarta lagi. Daw mapatay ako, Papa J. Boy Nunoy, sa natabo sa nasaksihan kag nakita ko. Itago ko lang, Papa J. Boy Nunoy, bangod kay di ko gusto mapansin sa akong mga ginikanan nga muning ginabatsyat ko. Pero sa pulo ka tuig nga among relasyon, Papa J. Boy Nunoy, nakapundar pod mi. Ano ang napundar niyo? Motorsiklo. Uy, motorsiklo. Ah. Oo. Motorsiklong pangmaton. Ang motorsiklo, Papa J. Boy Nunoy, ari sa akong subong. Galibog lang ang ulo ko. Iti siyempre, ara naman siya sa ibang kamot. Oo. Ay, may bago naman siyang karelasyon. Nangambal niya sa kuha. Kung may konsensya daw ko, iuli daw na ko sa iya. Ate, atag siyang sidecar mo ang motor. Single na naman daw, Brad. Single? Oo, single. Oh, dito nga o nila. Imuha niyo. Oh, imuha ni, mo na sidecar kay hindi ka man kabalo mag-drive. Oh, ako ng motor. Pero mas maayo siguro na kung ay gamo, ibaligya kagang Tungaon na tungaon. lang Oy, imo na. Pag gusto ka kuno nimon mo. Ambal niya, Papa J. Boy Nunoy, nga siya man daw nag-down payment. Kag siya man daw nagbinulan. Oh. Pero ang rason ko, Papa J. Boy Nunoy, gitunto niya ako. Laka de arong bata ka. Kung kamo lang pamangkoton, Papa J. Boy Nunoy, aside sa sakit nga gihatag niya sa kuha, sa iyang pagtunto sa kuha, ihatag ko ba ni motor sa iya, Papa J. Boy Nunoy? Ihatag ba na ko ni? Ay kung ako lang, Papa J. Boy Nunoy, hindi ko na gusto. Na naman sa wheels. Ano siya, Wills? Pero ginapangayo pa sa babae. Ayos babae, grabe gani. Kung kamo lang, Papa J. Boy Nunoy, sang nag-istoryahanay kami, amo niyang mga natabo. Di mo nag-istoryahanay. Sa kwan, nara sila sa Wala naman tunggasang sa kahoy. kwan, Papa Di. Wala nang kahoy. Giputol naman ang kahoy. Giputol Para na. mawala na ang handumanan. Sa sagingan. Sa sagingan? Oo, sa sagingan. Adi ay? Okay, sa ilang tupad ko nun ni Balay, malapad ang plantasyon sa saging kag pinya. Hindi lang kamo sa pinyahan, kay base mapilas. Tama, gano'n. Budlay mo na binasa pinyahan, bro. Correct. Mas maayo ning arak kamo sa sagingan. Anytime, pwede kamo kakuha kag makahimo sang hapin. Hapin kay inyo mang pungkuan. Wanay hapin-hapin! Sa ilalim sa kahoy daw sila, bro. No? Sa ilalim sa kahoy, Papa J. Boy Nunoy, nga akasya. Akasya. Pagpangkuan mo daw, pagpanabi-nabi ka mo daw sa puno, akasya. Ano ning oras na tabo? Hapon? Aga? Gabi? Oo, sirom-sirom. Sirom-sirom. Oo, Sirom-sirom. sirom-sirom. Okay. Larga pula! 1, 2, 3, 4, 5! Bole-bole! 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 Teng! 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 Roxana! Roxana! Pepo! Balik-balik og 70s, 80s ba? Asa nawala na naman ba? Ara na. Klaro ng script. Ara na ang script. Ay ka. Nakita na. Ay, ano. Wala nalain.
May gana ka pang makipagkita sa kuha? Oo. May gana ka pang makipagkita sa kuha? Nga ang problema. Ano nila yung problema nila? Ano kaya gusto mo? Matapos sa mga natabo, madula ako sa gana. Pagkatapos ka nakita, taka ni upod sa ibang lalaki. Malipayon na ako, Jose. Malipayon na ako, Jose. Oh, kung malipayong ka na, nga nakipagkita ka pa sa kuha diri sa punuan sa kahoy. Nakikita lang ako kaya. Mayara pa ako sang gusto i-settle sa imo. Anong isettle? Tapos na ta. Oo, Tapos na ang tanan sa to. tapos na kita. Gibungkag mo akong pagsalig para sa imuha. Ang pagpati ko nga sa pulo katuig sa atong relasyon. Hindi ka Tinuod ang magbasol mga sa pagbati. akon. Hindi ka magbasol sa akon. Kaya ako gibungkag mo man. Gibungkag mo man ang akong tinapok na bahaw. Tandaan mo, ina. Tandaan mo, ina. Sa sulod sa pulo ko tuig. Ang tinapok na bahaw pagkatapos na matapos na wala na Sa na'y dilutang- sakit. Sa Pero ang sulod akong sa tagipusoon ni mo gisakitan. Sa sulod sa pulo ka tuig. Nagapasalamat ako kay subong nangagit lang ako nakapahuhay. Oh my goodness. Oh my goodness. Nakapahuhay na jud ako. Apang, Ako man nagpasalamat. hindi ko man ikaw mabasol. Kag wala ko man ikaw ginabasol. Ginaako ko nga nangita ko sa upan. May kwarta. May tindog. May tsura kag paturo. Oo. Nanging practical ako. Gibaylo ko si Luis. Sa sunod sa pulo ka tuwing relasyon nato. Tungod ano? Wala ka man nagahulag. Ambot ko na ang plano mo. Apang ginaako ko, nagkasala ako sa imo sang dako. Ara na sa imo kung mapatawad mo ako. Patawan. Pagkatapos sa sakit, igatag ni mo ka ako. Patawan ang imong gusto. Ara na sa imo kung mapatawad mo ako. Patawad yourself. Patawad. Hambala si kanakan. Pakikita sa iya. Dito ka mga ayaw patawad. Hindi ako kay Pipoy. Hindi ako kay Pipoy. Sakit kay mong gaya mo sa kawa. Patawaran na bala ako. Hasta sa ako ang kamatayon, di ko ni malimtan. Anong himuan ko para mapatawad mo ako? Siguro di pa subong. Pero pagligat siguro sa Basi mga... pwede buwas? Pwede na bala buwas? Ano na, naghangyo ka? Kung hindi O mo ako gisugo mapatawad, subong. Basi ka pwede buwas, patawaran na lang ako. Oo! Hindi ko pa na mahatag sa imo. Ginaako ko nga nakasala ako sa imo. Nabuga di nga nagapalapit ako sa imo para magpatayo ako. Mga isang kapatawaran. Pero kung hindi mo ako mapatawad, wala sang problema. Wala sang problema. Nagapasalamat man ako sa mga ginimo mo sa akin. Sa kalipay kag kasubo, ara ka sa dapat ko. Luis, I'm sorry. I'm sorry. Sora mo, sorry. I'm sorry. Ano pag ginahulat mo? Pwede ka na makalakat. Magluwas sa mga ko sang patawaran. Ano pang gusto mo? Mayarap ako sang tuyo. Ano ina? Basi kung pwede, maghangyo ako nga. Bulon ko ang tricycle. Bulon ko ang tricycle nga. Gipundar naton sang kita pa. Kaya tungod ako man nagbayad sang bulanan. Ako man nagbayad sang down payment. Ikaw gusto man lang ka mag-drive. Gusto mo lang ka mag-drive. Hindi ka gusto nga ako mag-drive. Alam nga kay gisugo mo man ako nga mag-drive. Amo na nga gibiyaan ta ka. Amo po nagisa ka rin sa gibiyaan ta ka kay...
ikaw lang mag-drive. Di ba gayong nantag ka nga? Gusto mo kuman ako man mag-drive? Amo nang budlay eh. Kay kung ano gusto mo, amo lang matuman ka mo pag-asundon ko. Sige. Luis, Sige. bisanin mo na lang ang interior. Maluhay ka Maguna-una ba, ako. Nay? Maguna-una ko. Maluhay ka ba, Luis? Ay, babalik lang ba ang kapital ko? Wala problema, yata ko ang interior sa imo. Kagang side mirror. Basta, ibalik lang nga para sa ako, Luis. Nganong kuhaon pa man imo na nga may sakyan na naman tong imong karelasyon. Bisa may sakyanan sa... kung isa, dalokpod. Kung isa, gusto ko man mag-travel goals pero sabi niya, mahal ang gas. Maguna-una ko. Ganito kasi kaming mga girls eh. Like kaming travel goals. Luis, Maguna-una yung ko. tricycle ba? Maguna-una ko. Pagpalit na akong skincare. Ah. Sosyal pa. Napulaan naman ko, Luis. Napulaan naman ko, sige kudik. Wala epekto. I-try po na ako katong kuhan, Bridget Glutasop. Luis, Maguna-una. maluhay ka eh. Maguna-una ako. Hindi ka magkabalaga. Maguna-una ako. Atagan ko ikaw sang party. Iatag sa ako ng tricycle. Bala na imong interior o side mirror. Importante may mabilin pa sa imo. Kaya kung hindi mo iatag, maabot kita sa brigada. Ipatira, taka! Tandaan mo, ina Luisa. Maguna-una ako. Ipatira ta ikaw. Ipatira ko ikaw. Ipatira ko ikaw kay natira mo man ko. Natira mo nga akong kasing-kasing. Hey! Oh! Sa sitwasyon ka, brigada, ang laman ni Madam. Mo na ginahambal talaga. Nagpundar-pundar. Tapos ang ending, Bawi ay. bawi ay na. Kung kamo daw pamangkoton ka, brigada. Ano sa lanton? Hatag ba niya ni lang napundar nga tricycle motor, ano single motor? Tricycle siguro. Tricycle siguro. Tricycle. Hatag ba daw niya? Siyempre, ang babae man na nagbulanan. Siya pa nag-down. Pwede mo na iatag siya ang tricycle, ang kagang motor, kwa lang makina. Pwede mo na ihatag siya. Ano na eh. Bunal-bunales. Ano? Hindi, may tao joke lang. Kung kamo lang ka, brigada, hatag! O dili! Atago dili. I-text me ka, brigada, sa to number 0965-725-1556. O kuha na siguro. Hatag na Atag na lang. lang, para wala nagamo ah. Kapo na na eh. Oo, no, nagwa ka pa ng kontrabido, magamo na iatag siya. Tama. Wala na eh, dagang gamo pa. Ano, Wala abot. na damo, ampo mo na lang magmangin malipayon siya sa iya subong. Yan. Eh, gusto niya man mag-drive. Di, siya pa drive ba? Ang importante sira dira nga ikaw mismo tampat ka sa inyong pagpalangganay. Kana. Wala mo man saging pasakitan. Yan. Kagamay nga kakulangan nga aging pangita niya sa iban. Hagoy Oo. na. Kung may kakulangan gin man sa inyo nga magtiayon o Dungagi. magkarelasyon, kung may kakulangan ang isa kag isa sa inyo, hindi nyo pagpangitaon sa iban, maluwag ka mo. Sayang sa ginpondar ninyo nga pulo ka tuig. Oo, kag isa pa hindi ka matsigurado sa imong nga present na subong. Hagoy na. Oo. Hagoy na. Ako rin na loy. Bala. Basta. Tandaan. Sige, Brad. Tandaan nyo na gid. Kung ano ang gusto nyong wag nyong gawin sa inyo, wag nyong gawin sa iba. La. I-text me ka, brigada.